Sa pagsubang sa adlaw, ipasabwag nato ang kahayag. Kahayag nga gikan sa pulong sa Dios, nga nagdala sa gugma, paglaom ug serbisyo alang sa katawhan. Gugma sa Dios, gugma sa isig katao, gugma sa nasod. Kay ang sinugdanan sa tinuod nga kausaban mao ang pagpili nga maglakaw sa kahayag. Ug tungod niya na, nataw kining maong tulumanon, kini ang Lamdag sa Bundag. Maayong buntag mga binati nga mga kahigsuonan. Maayong adlaw Domingo. Medyo sayo-sayo ta nining adlaw. Sanglit dunay pilgrimage ang parokyang himuon niya uban ta gagataw taon. So padayon gihapon ta sa atong pagpamalandong nining adlaw. Kini gyapon ang inuhang isuon pad Mike. Kumaswelos nagabi-abi kaninyo sa lain usab nga mapamalandungon nga lamdag sa buntag. Ang inyong adlaw-adlaw nga tulumanon diha sa pag-ampo pamalandong sa pulong sa Ginoo. Karong adlaw isgutan nato ang usa ka dakong kamatuoran sa kinabuhi nga ang paghinulsol mao gyud ang sinugdanan sa kabaguhan. Wala gyud kabaguhan mga igsoon nga dili magsugod sa paghinulsol. Daghang gusto magbago, mag-usab sa kinaiya, sa relasyon, sa espirituhanong kinabuhi apan kalimtan nato nga kining tanan dili ni magsugod ang kabaguhan kung dili kita muila sa atong mga kasaypanan o maghinulsol o muhukom nga mubalik sa sabakan sa Dios. Busa ubantan ini nga adlaw, mamalandong ta sa pulong sa Ginoo nga magdasig ka nato nga magpauswag, magpabunga o magbag-o sa tinuod nga pamaagi. Agi pagsugod magampo kita sa samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Among lang itong amahan. Salamat nining bag-ong adlaw nga puno sa kahayag ug paglaom. Salamat sa imong pagkamaayo. Nga bisan sa among mga kasaypanan, padayon gyapon ka sa pagtawag kanamo nga maghinulsol ug magbago. Tagi kami sa kasing-kasing nga mapaubsanon ug andam mag-usab. Ipahinumdum kanamo nga dili paulahi ang pagbalik kanimo ug nasa imong gugma aduna gayoy ikaduhang higayon. Amo kining giampo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Maayong buntag once again mga binati nga mga tig lantaw o tig paminaw nining ato ang tulumanon lamdag sa buntag. Nining buntaga ang atong gospel reading mabasa nato gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 13 ngadto sa 9. So di nako tanan basahon kadto lang mga pila ka pudyot nga maoy gikanan sa ato nga pamalandong. Mo ni ato mabasa. Niadto nga panahon dunay mga tao nga nagsugilon kang Hesus mahitungod sa mga Galileo nga gipatay ni Pilato samtang naghalad sa templo. Ug miingon si Jesus kanila, nagtuo ba kamo nga mas makasasala sila kaysa uban nga mga Galileo? Dili. Apan kung dili kamo maghinulsol, kamo usab mamatay. Dayon gisulti niya ang parobola sa kahoy nga igos. Adunay sa katao nga nagtanom og kahoy nga igos sa iyang tanuman. Sulod sa 3 ka tuig nangita siya og bunga apan wala gyud siya nakita. Busa mingon siya sa mag-uuma, putla na kini. Nag-usik lamang kini sa katambok sa yuta. Apan mitubag ang mag-uuma, Ginoo pasagdi pa kini karong tuiga. Ako ra kining tabunan ug abunuhan basin og mamunga kini. Apan kun dili gayud unya na nato kini pagaputlon. Mao kinang ebanghelyo nga atong mabasa gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 13 ngadto sa 9. Ang ipasabot dining maong ebanghelyo mga igsuon nga ang Ginoo nagpahinumdom nato nga ang panahon sa paghinulsol mao na karon. Dili unya, dili ugma. Sama sa kahoy nga wala pa magbunga, gitagaan kitag lugway sa Ginoo. Gitagaan tag higayon nga di sa ta pagaputlon
sa pamasi na kita mabag-o ug mamunga. Apan ang iyang paghulat dili tungod kay wa say gahom. Ang iyang paghulat nga kita mamunga tungod kana sa iyang dakong gugma ug kaluoy alang kanato nga nagpaabot nga siya unta makakita sa bunga sa atong pagtuo ug kausaban sa ato nga kinabuhi. So di pa nato kini pagalawman atong hinumduman usab ang Memorial Saint of the Day ni nga adlaw. Memorial Saint na to, optional memorial sa Santos nga si San Antonio Maria Claret, ang founder sa mga Claretians. O ang iyang kinabuhi, pahimangno nga ang tinuod nga misyon magsugod sa usa ka kinabuhi nga nabag-o o masangyawon. So atong panaminan kining maong kinabuhi. So, doon na kita yung mga pipila ka mga reflection points no na tayo tulo nga giandam nga angay na itong pamalandungan. Una, number 1, ang paghinulsol mga igsuon, maugyod ang sinugdanan sa kabaguhan sa kinabuhi. Ang kalibutan usahay nag-ingon nga ang kabaguhan magsugod sa bagong trabaho, bagong tuig o bagong relasyon. Pero ang Ginoo sa tinuod-anay lamang ang tinuod nga kabaguhan sa kinabuhi magasugod diha sa bag-o nga kasing-kasing. Ug ang bagong kasing-kasing mahimong bagong kinabuhi lamang kanatong mga tao kung kita gayud maghinulsol. Maghinulsol gali niya dili ta magantos, dili ta magkugi sa salikway sa mga daotang kinaiya, daotang kinabuhi, mga bisyo ug uban pang mga nagbangan sa atong sala. Luwa kini kapuslanan, no? Hindi man kita mabag-o. Ang paghinulsol, importante kaayo kini kay maman kini ang sinugdanan sa bag-o na to nga pakig relasyon sa Dios ug sa atong isig ka tawo. Usa kini ka grasya nga makapahupay sa atong kalag, makahatag kanadtong kalinaw ug makapasiguro nga kita makabaton gayud og kinabuhing dayon. Ikaduha mga igsuon nga ang Dios mapailubon siya nga naghulat sa atong kabaguhan. Dili ni nagpasabot nga wala gyud tay kamatayon o nga ang panahon na nakadapig na to. So in actuality, the Lord is only waiting for us to bear fruit, good fruits. Sama sa mag-uuma nga nangayo og dugang panahon aron abunuhan ang kahoy. Mao kining larawan sa Dios nga mapailubon, mapinanggaon ug nagahulat kanato sa matag adlaw. Apan kinahanglan sa nato sabtan nga dili pud nato pwedeng sayangan ang panahon. Kita mag-usik-usik sa panahon. Kanang atong ugma nga atong gisiligan, basig dili lang moabot. Busa, tanghagit, magbag-o, maghinulsol, sugod karong adlaw. Dili ugma, dili unya. Ikatulo, mga igsoon, tinuod nga pagbag-o, makita gayud diha sa bunga sa kinabuhi. Ang kahoy nga dili sukdon lamang sa dagway nga oy lami lagi ni kahuya. Pagatan-awon ni pinaagi sa iyahang mga bunga. Sama sa ni ana ang atong pagtuo makita sa atong mga buhat. Buhat sa gugma, buhat sa pag-alagad, buhat sa pagpasaylo, pagkamaluluyon, o pagtabang sa uban nga nanginahanglan. Ang Ginoo anay magtan-aw ug sa kataas ang atong mga inampuan ng tagadlaw. Kundili ang iyang gilantaw gayud unsa usab kalawom ang atong pagigugma ngadto kaniya nga atong gipakita diha sa atong pakigugma sa atong isig ka tawo. So nining adlaw practical na mga applications, ngayo at pasaylo sa Ginoo sa tanan natong nahimong sala bato kaniya ug bisitaha ang simbahan ug kay panahon sa pangumpisan aron mahinlo ang kasing-kasing. Unya mangayo pasaylo sa uban nga kita nakasala. Tanti kaayo nga maghinulsol ta dili kompleto nga magbabilin ta diha nga layo sa relasyon sa uban. Magpabilin ta sa atong mga kasakit ug mga kasuko. Kinahanglan makiguli, no? Taliabot ang Pasko, nindot kaayo nga mauli ang atong mga maayo nga kabubuton. Kung kita po'y nasandaan
kinahanglan nga kamaot nga mo pasaylo. Unya lain nga kaya natong mahimo, mubuhat kitag mga buhat nga makapabunga sa atong pagtuo. Tabang tas mga nanginahanglan. Mubisita sa masakiton, mudasig sa mga tao nga nangaluya usab sa ilang kinabuhi o sa ilang pagtuo. Unya labaw sa tanan ikaw pat kaya nato magampo. Magpasalamat sa Ginoo nga gitagaan pataniya og laing adlaw. Dugang na kinabuhi. Panahon na kita makapabag-o sa atong kinabuhi o makahinulsol sa atong mga kasalanan. Nining adlaw, mahimo kita og mga lakang sa paghinulsol. Muna atong challenge, bisan ginagmay, mangayog pasaylo sa Ginoo, mangayog pasaylo sa sikataw, muhatag pusto pasaylo sa atong mga nakasaan na to. Nya magampo o mubuhat kita sa mga buhat sa gugma. Bunga, karon mubunga ang atong pagtuo. So, mubuo raman na itong pamalandong, no? Kaya nag-apasta sa oras. Apan mahinaot ko nga, mangutana ta nining adlaw, kung sa may gusto sa Ginoo nga, mag-uhon diya sa imong kinabuhi karon. Napabay angay mag-uhon. Napabay angay hinulsulan sa atong kinabuhi igsoon. Ug sa imong personal, usab, andam ka ba nga maghinulsol o magsugod pag-usab og bag-o nga kinabuhi uban sa Dios. Dini natapos ang atong pamalandong nining landang sa buntag. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesus, salamat sa imong pasensya o sa imong kaluoy. Pasayloa kami sa among mga kalapasan nining adlaw o sa mga nangaging panahon. Tabangi kami nga maghinulsol nga tininuod, dili lamang sa baba, labi na kung diha sa among mga kasing-kasing. Atagi kami sa kaisog nga magbag-o, magpuyo, nga ikaw kauban. Himua kaming mga sama sa kahoy nga imong giabunuhan, aron kami mamunga og daghan, bunga sa gugma, paglaom ug kalinaw. Amen. Sana samahan og sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Salamat kayo sa inyong paglantaw o makatanaw mo niining atong live karong taon kay sayo pa man pasiguro nga matang uban. Pagbilin taon mo mga comments, likes, share po ning ato ang lamdag sa buntag para daghan usab ang malamdagan niining adlaw. Ug salamat kayo sa inyong nga paglantaw. Unya di ko magdugay kay mugikan pud mi karong alas 5 hapit na. Kauban sa akong kapikas nga si MM nga sayo po din taon ni mata naghikay, nangandam, nagampo. Ug yan po usab ang among safe nga pagbiyahe nining adlaw kauban ang tibuok parokya ni Senyor Santo Niño sa amo nga Jubilee Pilgrimage nining adlaw. So mga igsoon, salamat kaayo. Mingon na lang ko nga ang paghinulsol dili katapusan, kundi ang paghinulsol usa ka sinugdanan. Sinugdanan sa kabag-uhan, sa kalipay ug sa tinuod nga kalinaw. Padayon ta sa pagpuyo sa kahayag, padayon ta sa paglakaw sa kamatuoran ug magbag-o uban sa gugma sa Ginoo. Kini gihapon ang inigsuon, Brad Michael Machuelos. Magkita-kita ta sa Lunes na pudpuhon sa lamdag sa buntag. Salamat kayo sa inyong paglantaw. God bless all of you.